10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.Sun.Star.com.ph. Visit sa Southmid at Sun.Star.com.ph to get the latest updates. Mayong adlaw, kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Miapila sa gobyerno sa Pilipinas ang tulo ka mga langyaw nga gikidnap sa Samal Island nga ihunong na ang operasyon batok sa Abu Sayyaf Group. Sila mao si John Rizzini, Robert Paul ug Jartan Sekingstad kinsa gikidnap niadtong Setyembre 21 kauban ng Filipina nga si Marites Flor. Ang upat migawas sa usa ka video nga gi-upload sa YouTube ni adtong Lunes. Sa maong video makita ang mga biktima nga gipalibutan sa mokabat 8 ka mga armadong lalaki. Usa sa mga suspetsado nagdala pa og sundang. Ang usa kanila misulti nga makignegosasyon lang sila kung ihunong na sa gobyerno ang military operations bato kanila. Wala nganli kung unsang grupo ang nagpalayo sa kidnapping apan ang video mi kumpirma nga Abu Sayyaf ang responsable sa maong insidente. Mudaga na usab pagka-presidente sa ikatulong higayon si Senadora Miriam Santiago. Si Santiago may kumpirma sa iyang desisyon kagahapon at sa launching sa iyang libro nga Stupid is Forevermore didto sa Makati City. Matod sa Senadora, mo-file siya sa iyang Certificate of Candidacy karong Biyernes, ang last day sa filing sa COC alang sa umaabot nga eleksyon. Politicians in the strongest terms, do not threaten me with your projected bribery, cheating, or even black propaganda. I shall run for president, or I shall die in the attempt. I shall prevail, or I shall perish. And if the Trapos cheat me in the elections, I will never concede. Si Santiago nidaga na pagka-presidente ni adtong napildi ni kanhi Defense Secretary Fidel V. Ramos. Midaga na usab siya sa maong posisyon pagka 1998 apan migawas na lang nga ika-11 siya sa mga kandidato. Kung mo-file siya sa COC karong Biyernes, makaatbang niya sila sa Senadora Grace Poe, Mar Rojas ug Jed Jomar Binay kinsa mga nanguna sa survey sa pagka-presidente. Duha na katuig ang milabay human gitayog ang kabisayan sa 7.2 magnitude nga linog apan ang restoration sa nahugno nga kampanaryo sa Basilica Menor de Santo Niño, Cebu nagpadayon gihapon karon. Tungod niini ang rector sa Basilica nga si Father Jonas Mijares mihangyo ngadto sa National Historical Commission of the Philippines pinaagi sa contractor nga humanon ang pag-ayo sa kampanaryo sa dili pa moabot ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. Mato ni Father Mijares nga posibleng mahuman ang restoration sa nagubak nga kampanaryo sa ilang giset nga target date. Matod sa Archdiocese of Cebu nga sa siyam ka mga simbahan nga naapektuhan sa linog, 5 na karon ang na-repair o na-rehabilitate na. Ang chairman sa Archdiocesan Committee on Cultural Heritage nga si Father Brian Brigoli may pasabot nga taas ug mitikuloso ang proseso sa restoration sa mga karaang simbahan. Ang mga simbahan nga nahumana ang restoration karon tuiga mao ang St. Catherine of Alexandria Parish sa Dakbayan sa Karkar, San Guillermo de Aquitania Parish sa Dalaguete, Nuestra Señora del Pilar Parish sa Sibunga, Nuestra Señora del Patrocinio de Maria Parish sa Bolhoon ug ang Cebu Metropolitan Cathedral. Naduga nga nausab ang listahan sa mga mudagan pagka-Vice Presidente ug Senador sa nasod sa pag-abli sa ikatulong adlaw sa filing of COC dito sa COMELEC Main Office sa Manila.
Lakip sa mga dagkong personalidad nga nag-file sa ilang COC, mao si Senador Antonio Trillanes III, kinsa modagan pagka-Vice Presidente. Mido sa usab sa ilang kandidatura pagka-senador, sila si Francis Kiko Pangilinan, kinsa giubanan sa iyang asawa nga si Sharon Cuneta og sa ilang duha ka mga anak. Si International Human Rights Lawyer Harry Roque, Riza Hontiveros, kani MMDA Chair Francis Tolentino, Mark Lapid, Sulu Sultanate Princess Jaisel, Migs Zubiri, Alma Moreno, ug Senate President Franklin Drilon. Ang filing sa COC matapos karong Biyernes, Oktubre 16. O ganaya mga balita, gikan sa ubang bahin sa nasud. Gipildi sa University of the Visayas Green Lancers ang University of San Carlos Warriors sa Game 2 sa Sisafi College Basketball Finals kagabi 70-63. Gipanguluhan ni June Manzo ang kadaugan sa Lancers sa iyang 20 points ug 2 steals. Nagtabla na karon ang duha sa Best of 5 Championship Series sa 1-1. Alang sa dugang detalye ug sa live coverage sa Sisafi Finals, bisitaha ang sisafi.sunstar.com.ph. Sugbuan ang beauty queen nga si Rizzini Alexis Gomez mitaliwan na sa edad nga 25 anyos tungod sa lung cancer. Ang maong balita gikumpirmar mismo sa amahan ni Rizzini nga si University of Cebu coach ug kanhi PBA player Roel Gomez. Human sa maong balita, pipila ka mga sugbuanon, mga higala sa dalaga ug mga followers niya ang mipadayag sa ilang pagbangutan. Sama na lang ni Miriam Santiago ang usa sa top couturier sa Pilipinas, nagpost sa iyang Facebook account ug hulagway ni Gomez din gisulob niini ang iyang disenyo pag-apil sa dalaga sa 2009 Miss Cebu pageant. Si Santiago nagkanayon nga si Gomez kanunay nang mahinumduman ug matud pa genuinely beautiful inside and out ang dalaga. Samtang ang kauban ni Gomez nga si Mutya ng Pilipinas 2012 nga si Regine Semira nipadayag sab sa iyang pag-ampo ngadto sa mipanaw nga dalaga ug sa mga mahal niini sa kinabuhi. Mipadayag usab og mensahe sa pag-ampo ug pagdaig ngadto kang Gomez ang official pages sa Mutya ng Pilipinas ug Miss Tourism International. Pipila sab ka mga higala ni Gomez ang nagpost og mga hulagway nila kauban ang dalaga apil sa pagpadayag sa ilang pag-ampo alang kaniya ug sa iyang pamilya. Si Rizzini Alexis Gomez nahimong 2009 Miss Cebu runner-up, Mutya ng Pilipinas Tourism 2012 o Miss Tourism International 2012. Alang sa uban pang showbiz chika, bisita ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow po niyo sa Twitter at Sun.Star Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 640 Lotto sa mga bulan kagabi. Bulahon unya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ania ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sun.Star Super Balita.
Di na natapos ang atong mga balita karong adlawa. Alang sa dugang pang updates, bisitahan www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang among mga updates sa Twitter at Sun.Star Online o sa Facebook, Sun.Star Pilipinas. Kini si Jay Sandoval ug kini ang Sun.Star Pilipinas. Welcome to the newest member of the Sun.Star family, My Sun.Star, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sun.Star in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sun.Star network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sun.Star different from the Sun.Star website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sun.Star. Thank you!